Nagsugod bahay ang pipila ka mga cast sa mga lihim ni Urduha sa pipila ka mga lugar sa Metro Manila. Ilang gisod ang tagsa-tagsa ka mga panimay nga nagsunod sa mythical primetime megaserye o ilang pangutanon ang matag pamilya kung kinsa ang mga karakter ni ini. Daghang mga fans sinuon ang nakatubag sa mga pangutana o gitagan og mga premyo. Samtang sa nagpadayong mga eksena sa mga lihim ni Urduha, nakita ni Crystal si Maestro Marius nga nahingangha sa kaanyag ni Urduha. Ug iya kining gipangutana kung unsay tumong sa ilang misyon. Sa pikas bahin si Crystal adunay plano nga tawagan ng iyang kuya nga si Onyx kay aduna kini tuyo. Samtang sa karaang panahon nahibaw-an na ni Urduha ang yawi sa ilang kalampusan. Kung unsa ang yawi kana ang atong angay atangan sa mga lihim ni Urduha pagkahuman sa 24 oras.